Kano sa man nato ma-realize nga si Ginoong Jesucristo kinabuhi? No? Kano sa man nato ma-realize yun? Fully, 100% nga si Ginoong Jesucristo lang ang ato nga kinabuhi. Remember, higala, mao ni siya. The Lord Jesus Christ is life. That's it. Mao na siya. Ang kung na-vacuum sa imong kasing-kasing, walay makapuno niya na higala. Dili sa kalibutan. Walay entertainment nga puno niya na, kundi ang Ginoong Jesucristo lamang. Are you in Him today? Do you know Him? Is He your love? Is He your life? Better settle it now. Dapat isettle na nato ni karon. Nganuman, because our lives are but a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Timan isettle down ang imong kinabuhi karon. No? I-focus ang imong kinabuhi o ako apod nga i-focus ang akong kinabuhi sa Ginoo. Kay nganuman ang atong kinabuhi